Cagayan de Oro City Roads and Traffic Administration balik operasyon sa hugot nga pagpatuman sa pagsuot og prescribed helmet sa mga motor rider ug angkas. Ani ang report. Human giamyendahan o gibawi sa Cagayan de Oro City Council ang City Ordinance Number 14421-2022 nga nagluag sa pagsuot og helmet sa mga motor rider sa poblasyon area. Balik operasyon na ang Roads and Traffic Administration o RTA sa Cagayan de Oro City sa hugot nga pagpatuman sa pagpasuot og prescribed helmet sa mga rider og motorsiklo. Matod sa ahensya, gawas sa rider, kinahanglan magsuot sa bug helmet ang mga angkas. Usa sa nakita sir no sa nagkandak man gud ang ato ang City Council og panagpulong og statistical data no nga nakita nga daghan og mga aksidente nga involving motorcycle nga makasinati og kana it's either disgrasya nga grabe o gani kaning kamatayon gyud no may tungod aning helmet. Gipanday kaniadto sa City Council among ordinansa human ang panghitabong sa gunsong kaso sa pagpanuli sa syudad kung asa nagsuot og helmet ang mga suspitsado. Apan nakasupak among ordinansa sa National Helmet Law nga Republic Act 10054 nga magsuot gayud og helmet. Sa mensahe ni Mayor Rolando Uy sa Cagayan de Oro City, nanawagan kini sa mga nanag-iya og patigayon nga pahugtan sab ang seguridad sa ilang establishmento. Diha pa lang sa gawa sa mismo sa nahimutangan sa security guard kung sa mga jewelry shop o sa mga bangko, kinahanglan ipatangtangdaan ang ilang helmet sa gawas dahil sulod. Sa bagong City Ordinance Number 14671-2023, hugtanong gibalik ang hugot nga pagpasuot og helmet sa rider ug angkas diini. Alang sa mga mulapas, adunay silot nga 500 pesos matag higayon nga madakpan. Among lakang giuyunan sa pipila ka riders. Mas gwapo gid na mabalik na ang pag-helmet para safety pud ang backride. Bali kamo magtiayon, mag-backride unay kuan mo sa likod, safety pud. Okay raman, naibalik ang dakop sa wala aga sulod og helmet kay para sa safety man nila. Karon anaa pa sa information and dissemination stage ang RTA sa matag areas kung asa sila na destino. Apan karon hinapos sa Enero, posible na kuno magsugod ang pagpangdakop. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.